Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Diyan na? Apple! O, ansa na? Nihaan naman ka? Yes, of course, ni ako aron paghatag nimo sa advance payment. 50,000 pesos. Really? Yes! O, niya, dawata. Ako na nagilain daan. 50,000 pesos na. Uy, Jun. Siguro gid ka? Siguro lagi ko, Apple. Di na ko pwedeng palabyon ang dakong oportunidad. Nga ingon ini. I will use my beauty to become a sudden millionaire. Juna. Ay, Nga naman ka. Kalit mo ka ginuktok. Kalawang para makaipanghupaw. Ay. Huy. Ngano ka, uy? Hilak panggod ka. Apple. Unsa man ka? Nakonsensya ba ya ako? Nakonsensya? Sa unsa? Sa nahimo kong sa. Wow, ha? Nakasa ka ni Kinsa, doon na di kay konsensya, day. Aba niya ay. Kano ipaklaro pag ni mo. Siyempre, kang Alan. Mao ba? Pero bisag buhilak pa kog dugo. Dili na mapapas nga nakasa ko sa among relasyon ni Alan. Juna. Puslan man nga nabasa na ko kay nagtaligsik. Musaon na lang ko sa baha. Nya napunta man kas flood control. Ay, binuang mo ni siya. Uy. Nahog di komedya pero mo na tinuod. Nya na konsensya ka. Ipadayon pa na nimo. Makonsensya sad ko. Ug di ko ni ipadayon. Mapatay sa kumbong. Puh. Piit ha, morpits bingka. Apple, Mm. ikaw mo ibugtong na kong paglaom ini. Ay, kuan. Kining. Ano kun kay kahigayunan? Imagine ha, makumpleto na ko sa tanan. Pagkaangkon ako sa kaugalingon akong mountain resort. Unya, mukita man na og 20,000 ang adlaw. May wheels pa ko. Usa pa ba akong pangitaon na, di ba? Oh, naada ba din na? Go. Karong panahon na, dili na mabuhi ang pulos gugmara. Apple, Laliman ka ha? Lupi pa ni Moy, nakanaog sa luto. unya si Alan, saan naman lang. Nabuang na. Ay, nakagunahunaan ang bahay ni Alan. Kung nahitabo man, nga makabiya ka na niya, sakitlan las Alan, sakita na siya. Sod sa pila ra ka adlaw, buwan o tuig ba? Pero, tsaka to makadawat na na. Labi nag-imong piksan sa grasya ni mo. Ha? Unsay? Imo taga kwarta. Apple. Piksan ni mo. Bisag tag 50,000 ang buwan. Na bukad pala na day. Yung mudawat ka ha. Sa hindi dawat. Yaw, sa primero tingali. Tungod kay may garbon tao, di gan mo dawat. Pero day, hulhugan man ako. Ako mangingnon nga, dawata. Kay mo ulit kayo nga makabawas ka. Ito no? Dawat lagi na. Ala, eh. Nya, gawas pa gina na. Unya, unsa Taga man. ni mo og in love lang mo sa ala ni ba? Di mo Oh. na nato ba? Di mo na nato kalalis kay tinuod gina atom na nakita. Imong i-date og panagsa. Ha? Uy, mubalibad ka na sa ala na day. Patudjakon mo panagsa day. Kutawang ka na. Amo! Ano dili na mahimo? Uy. Day, amaw. Dili na mahimo. Apple. Tod. Kanus ang ganing graduation sa inyong anak. Murag 3 weeks from now. Muna iyang graduation. Mingaw
na. May customer. Uli na tingali ko. Hapin din tayo. Adtol ko sa Pasay silang June. Palit ko dito sinuba. Sinubang isda. Para panihapon. Tagal na po na ako sa bayalan taon. Butong! Oh! Uy! Orbida, no? Asa ba ka? Ha? Asa ka? Niya, dagot ko kadila. Niya, mulimugmog sa kog holy water. Uy, baya! Ay, da. Mao ba? Asa sa Alan? To sa suod sa to ninyo. Ha? Ay, pagka-choose na daw ni Alan, no? Samtang si Chuna, pagkasungayan. Oh. Sintoy. Taon ka, Wing. Ikaw po, what yung kagkatambag na yung mga amigo? Ang sa'yo buti pa sa buta na di, uy. Di ka Orbida. maluing Alan. Di ka makonsensya. Orbida? Ang sa ba taon? Hindi ko taon. Di ba, amigo mong tunay? Di ba? Amigo, kay mo suod, kay mo, di ba? Oh. Sultinas tinuod, uy. Kaya bini mo, no? Kung di ka mo sulti niya, tulisukon kas imong tanlag. Oh. Ha? Ang ano man taon? Uy, biyot. Sindoy. Tulisukon kasi mong tanlag. Ilabay na makita mo si Alan Town na napagpas sa kainit sa anlaw. Sura niya ng pagpamaligya og ice cream. O niya naman ang mga tudlo tungod sa pagsigig tuplok sa lapalapas sa mga customers pag-reflex. O niya ang iyang tuna tuwa na kay uman sa laing laki. Naka-Filipiniana pa. Sindoy. Konsensya ka. Bida sa na pag-isyo. Oy, Sindoy. Si bayalan. Ay! Uy! Alon! Diin ka doon. Oh, dito ko sud sa Santo Niño Town. Alohor taon tagpanagsaba. Pasalamat. Maayo. Pasalamat. Ay, salamat. Dapat lang, no? Ana, Jude. Di kita malimot ni Senior Santo Niño. Di ba? Oh, son, pa-reflex ka, Sindoy? O, dili, ay. Na nagkutsad ko. Aron makakuhaan sa ning sa nato. Sindoy. Sige, ari na ko. Butong. Oh. Ari sa ko, ha? Una na ito nga kung gingon ni mo, makonsin sa baya ka. Ha? Ari sa ko. Alan, ari sa ko. Pananglit, maabot ang panahon nga magsubo ka na ara ko. Mangas ka, bida. Unsa, Sindoy? Ibaw naman yung kang. Sayod ka, kaniyado pa. Yatap kay ko ni mo. Yatap pa. Bisa. Sindoy, oy. Pero, okay lang. Saon naman. Gilangkat man kong tsunang gikan sa ako mga pananaw. Oh, siyo di abas. Why onay Sindoy? Why onay Sindoy? Silingan na guta. So what kung silingan? Mo nung silingan kay wa gila ay magbidati ay kita ra yung maraga silingan kita ra yung magtinabangay. Forbida, no? Doy. Yeah. Gubi akin nala. Ha? Naibo pa kang alan, no? Maniad to na butong. Sus, ibaw ka butong? Daghang yung balot ang ako na sige pagkaon na niya. Buot mo ipasabot ka. Ikay ka virgin ba? Sudyabas, oy. Sidyabas, ha? Badunggan ta. Amawa, gini mo Sindoy. Sige, arin ako. Sige. Babo. Sige, Doy. Ang gawa, gini Sindoy. Kontra na ba kayo silang tuna? Mababay? Ay, tuni. Atos pa sila. Napit ko ni mo. Napit sa unsa. Ay, naunta. Atos pa sila. Sinugbag tinuwa. Tara. John, unsa ka dito yung number ni Alan? Cell number? Sige, wait, tagaan ta ka. Sige, sagay ko. Okay, mao ni yung cell number ay. Oh, imo na ha. Imo na. Padundo na. Aron, lugdang to atong kinaon ba? Itong tinuwa o katong lami kayong ginabot. Gamay lang ako ha. Ang sarag grande, uy. Unsa mo ka, uy. Ay, bawa bitaw ka ba nga masuko si Tuna kon maibaw nga mag-inom-inom taon ko. Pindagin ni mo. Ni mo taon ba yalan? Abi ni mo? Nakonsensya ni ba taon ko, ha? Oh? Ano man? Anong nakonsensya man ka? Bahala na. Subtihan talang yung ka. Saon sa? Bayalan. Sorry, ha? Pero, sultihan talang ka sa mga libak, sa mga maritis, batok ni mo. Ngano di bay?
giuntoy ka lang kuno ni Chuna. Bunga lang na silang kasuya bay butong nga si Chuna mo ay akong gihigugma. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!